si Celine Dion pa. Ha? Nanay anak si Celine Dion. Kung sa may anak niya? Maraming nang dito pagbigaran na to ba? Katong Nanay Roy. O sa may mga kanta din Celine Dion, be, eksampulita. Ha? Eksampulita o sa kantang Celine Dion, be. Yan nanay anak. Nanay anak, be. Wa kay murag naong Celine Dion. unya wa kay sample diha sa mga kantang Celine Dion. Wa. Ha? Wa. Wa di ka kay boss kantang Celine Dion di ay. Diba? Ha? Sa Whitney Houston. Mga Whitney Houston be kano be eksampulita be. Pwede ko siya. Ayo sige ko, kay bago ka magkaon ay sige na ng payat. Katong ko andi ay. Bibo na imo ha pa? No, bibo. Kang gula bibo. Kang ako bibo. Di ba sampulita basig na. What are you doing? Nagtuwa naman eh What na? Ayo. Na. Yo. Okay, 1 2 go. Bangili dah, bangili. Saan tuwad naman hinoon. Natuwad ako ang manghod, guys. Di ko na kay natuwad. Kulpaan ako. Umo na. Na, di ko siya. Isa. Ayaw ko na. Pag online ka to taas nga online ba ikuan to diha. Taas nga online, sige na. Taas nga online. Asa man to taas nga online? Na. Sige lagi ket now. Mulayat lang bago pang magkaon Ay kay palabi day lagi.